Day, ug gipangitan man ka sa akong dagway, bisan pag tago ka sa ilalom sa tulay, kung tuntunan ka sa akoang necktie, di ka mukumbitay. Butik kamay oh. Unsa man? Pasado ka ko ani? Ay, ati, agpurma mura mas Kuya Kim. Alangan. Hapit na mo retire si Kuya Kim. Nago ko diskarte ang chicks diya. Unsa man? Kapasar ka ning purma nako. Asa to? Charmina? May lain pa? Ay, ati, agtrada oh. Pasado ka, boss, 100%. Kana mo akong ganahan ba? Kanang mo support sa kong tirada. Ay, ati, agtrada to ano eh. Charmina pag yun. Minyo na ba ito? Ayo. Putik kamay na misita yung buwang oh. Mayo. Kasi ato, mupalit ka. Kani akong porma. Mamalit. Aw, dili ka mamalit. Imong porma ang dili og haplas. Okay ra, ma'am. Bahalag mo ra kog dili og haplas. Basta ako naapirminti sa imong lawas. Time pa. Unsa jud tuyo nimo dire? Nga sige makagsurang-surang. Unsay tuyo nako? Ikaw. Maminay mas tulo ka pulong na karon impas gid ni. May langgam ko nga tamsi. Nakit-an ko nga nagngisi-ngisi. Oh, kay maot kay kang piniste. Pero day, maot man ko sa imong pananaw. May hunting ko nga pula. Gitarget ko sa abaka, abaka ayaw katumba. Kay ikaw ra gyud ang akong gihigugma. Kila mo, wa na kay pag-asa sa kuha. Bahalag wa na ko'y pag-asa nimo. Basta na ay panaghiusa. Likay-likay sa kuha. Bisag mutago pa ka sa ilalom sa tulay. Naana kong tabaghak. Choy, nagunsa ka diha, Choy? Pabiguas ka? Patay, magsumbagay ganin duwaron ba? Tigni mapugngan ba? Kay si kinsa man ka. Aw, wa ka nagtanaw sa kuha? Misita mo ko na eh. Ah, kanang porma nimo mura kag mananggi ay. Napay tsinilas nga murag barko. May nalang ning barko kaysa imo. Permi lapok ang dalan. Depende ra na, Choy, kung kinsay sugto na to. Kahayag sa bulan, kangitngit sa dalan. Ngit gyud kag maigo ka sa kungkumo ron, saba kay ka. Tanawa ra. Pero ma'am, paminawa akong bala. May usa ka bituon nga gusto na kong kabuton. Bituon palihog kahulog para ihatag sa akong irog. Ayaw, ang bala. Panahon mo na sa akong ang limahong bay. Day, ayaw tuo sa iyang mga balak nga iyang gihatag diha kanimo. Bisan pag usaon nimo likay-likay ug gipangitan man ka sa akong dagway, bisan pag mutago ka sa ilalom sa tulay, kung tuntunan ka sa ako ang necktie, di ka mukumbitay. Bitay sa imong lagay. Patay na ng bana ni Charmina bay. Gubot giniron. O Charmina! Kinsa man siya? Kinsa man ka? Ay, di, mamisita na pug ka. Unsay mamisita? Kabalo mo kinsa niyang gipamisitahan? Aw, si Charmina ang akong palangga. Aw, akong palangga na ha? Kinsa ka? Ako, ang bana ni Charmina. Anong kailangan kong gawin? Da! Mo na resulta sa sigsabukoy.